Ako pa imong basulon ay kukuan-kuan na jud kay ako'y maglagot na. Ay jud kukuan-kuan na. O say gusto nimo? Magbulag ta? Ay jud kukuan-kuan na ay kukunuhi ay kug 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kinsa nag-ato dire? Asa nimo gibutang ang lagaraw, ha? Lagaraw daw. Pati sa guro ko, lagaraw naman to. Ayo! Ayo! Ito na pang. Ay hala. Naang maningilay sa tubig. Grabe tayo kwarta ikabayad. Dako-dako nilang bill ba? 4,000 kapil. Ya, unsa may buhaton na to ani? Dating gawi ta. Sige sugdi dayon. Katawahan ka ha? Kapila na tagagingnan ba nga? Di juga ka ba mas dugo dres balay Unsa ba? may labot nimo nga kuha man ang problema ay kukuan-kuan na. Problema. Ito dire. Magisurat tabi, magisurat ha. Saman. Dugay na ko naglagot nimo ba? Ano di ay? Unsa problema day ana, ha? Gisugot ti ka ganihan diri panglimpyo, wadyo ka nang limpyo. Ang akong kwarta gyud unsa nimo, ha? Giwaldas ra nimo. Ano na ha? Ako tanan nagbayad diri, wa nagitay pangpalit og bugas ron. Saan mo ko ni pagpaningil nga nag-away man sila? Oo, kaya ako pa imong basulon ay kukuan-kuan na jud kay ako'y maglagot na. Ay jud kukuan-kuan na. Sulon ako na noy. Pangkuano nimo nga ako nag-budget diri sa balay. Oh, ikaw Luna lagi daw. ikaw lagi Lami nag-budget. ba? Kanang makulang ang bitsin, tuyo, mantika, tanan na lang habol way wala ba. Ikaw ba, ha? O say gusto nimo? Magbulag ta? Ay jud kukuan-kuan na ay kukunuhi ay kug 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay na. Ha? Ay kung Ay kukuan-kuan na ay jud kukuan-kuan na. Layasan diri sa balay ron. Layasan yun ka. Mulayas ko, kulabot lakaw. Ay kukuan-kuan na. Biya na lima imong asawa diri sa balay. Tanan na lang. Huwatanan. Huwatanan. Napay magsamok-samok diri sa hay gani. Kisay magsamok-samok. Kisay nag-ato dire. Tarong ako. Kisay nag-ato dire, ha? Kisay nag-ato dire. Ay daghan kay nag-adto diri. Daghan Kinsa kayo. gani? Kinsa gani, ha? Sus. Kinsa? Ang tara pa ka. Daghan kay nag-adto diri. Daghan day ga-ato dire. Ano ang ato na diri lagi ron. Ay. Tilang sa guro ko maningil ron. Sunod adlaw na lang. Bubalik na lang jud guro ko sunod. So sa ikukuan ko na, ha? Anak. Ilakaw na. Ipikpibo. Ilakaw na. Ayo. Kataw niya. Ayo. Tubag pod mo, dako ba kayo mag-utang sa kapunungan ha? Success. Yan, nanapoy maningil, ma'am. Ikaw ha? Ay kung kuhan na ha? Sus! Lakaw TV, layas, layas! Ay, kukuan ko na, ha? Hindi ako maglapit mo. Ay, kukuan ko na. Kaning kurente? Ha? O wala ko, dili na mataon na. Kay Kwan, tanawa ron, karon. Oh. Ha? Sige, paman Sige. mo sundang. Ha? Ayos dito. Ayos dito. Ay, kukuan ko na, ha? Saan mo na yung din? Lah, kaaway man ni sila. Kung saan mo kung pagpaningil ha? Ay, sos, ay kukuan ko na. Karon palayason ako nimo kumasataran. Ay, ayos. Asa ni mo Kumoy layas diri, Ha? kumoy layas diri. Karon, asa ni mo gibutang ang lagaraw, ha? Ha? Pero nga hait magay kay to, hait ko to ba? Lah, lagaraw daw. Pati sa guro ko, lagaraw naman to. Sos, ay kukuan ko. Ako na manghud lang sang katapa ng drama ba? Yung lakaw na. Ang pare ko ya. Ang taon na utang niya ba? Noon, 10 pesos po to. Isang 10 ra to, makapalit na to 1/4 nga asin. Ayo! Pre! Sana. Dam, mayang hapon. Nasi kumpare. Naa, ano man? Alam ko tuyo ba? Kabayan siyang utang sa kuha. Ah, nasa utang nimo? O na, maningil unta ko. Dali na nga ako sa katuon. Hindi ako saan pa na. Sos, ay kukuan ko na, ha? Kana, ganing hara ka ba? Asa na po ka mato, ha? Hanap ko ng trabaho nimo. Sige. Sige lang kagkuan oy. Ah, sige, kung gusto ka, ako'y mulakaw, ha? Ako'y mulakaw. Ay, kukuan ko na. Ah, sige. Yan ko nimo. Ay, sus. Kaya ikaw man ang kukuan ka na, mulakaw ko, eh. Bahala ka diya. Ay, labot mo. Ako, ay kukuan ko na. Ay, kukuan ko na, ha? Ay, kukuan ko na. So, Lah, kung saan ko paningil, nilakaw man sila. Boss, imong utang!